Adlaw-adlaw kang Maria, ang pagday kay taon-taon. Wan kang Arkanghel Gabriel, Ave mahibayakan. Inaan sa manunubos, puno ka sa grasya. Kami dinhi uluwasan sa kadautan sa sala. Hingpit man ang imong gugma, kang Jesus na Diyos ta. Og tudloi ang katawan sa katamising gugma. Inaan sa manunubos, puno ka sa grasya. Kami dinhi uluwasan sa kadautan sa sala. Maria, panuluyon, ug matamis man ikaw. Ug kami tamdon gihapon, kaming mga anak mo. Inaan sa manunubos, puno ka sa grasya. Kami dinhi uluwasan sa kadautan sa sala. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Nagato ako sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Nagato ako kang Hesukristo iyang bugtong anak nga atong Ginoo. Ipanangkon siya lalang sa Espiritu Santo. Ug natawag gikan ni Maria nga ulay. Isakit siya sa sugo ni Poncio Pilato. Gilansang sa krus, namatay ug gilubong. Niadto siya sa mga nangamatay ug sa ikatulo ka adlaw nabanhaw siya. Misaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa santos o katoliko nga simbahan, sa panag-ambit sa mga santos, sa kapsayloan sa mga sala, o sa pakabanhaw sa lawas, o sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan mo sa bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iangkon kami makasasala, karon sa oras sa among pagkamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan mo sa bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iangkon kami makasasala, karon sa oras sa among pagkamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan mo sa bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iangkon kami makasasala, karon sa oras sa among pagkamatay. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Karon atong pamalandungan ang mga misteryo sa kalipay. Ang unang misteryo sa kalipay, ang pagpahibalo ni Anghel Gabriel kang Santa Maria
nga siya mamahimong inahan sa anak sa Dios. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iampo kami makasasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iampo kami makasasala, karon sa oras sa aming ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iampo kami makasasala, karon sa oras sa aming ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iampo kami makasasala, karon sa oras sa aming ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iampo kami makasasala, karon sa oras sa aming ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iampo kami makasasala, karon sa oras sa aming ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iampo kami makasasala, karon sa oras sa aming ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iampo kami makasasala, karon sa oras sa aming ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iampo kami makasasala, karon sa oras sa aming ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iampo kami makasasala, karon sa oras sa aming ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo, Maingon sa sinugdan, karon sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dad-a ang tanang mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Ilabi na gayud kadtong mga nanginahanglan pag-ayo sa imong kaluoy ug panabang. Ang ikaduhang misteryo sa kalipay, ang pagduaw ni Santa Maria kang Santa Isabel. Amahan namo nga naa sa langit, Pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag mo kanamo karong adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Amen.
Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo. Bulaan ka sa babae nga tanan, ug bulaan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo. Bulaan ka sa babae nga tanan, ug bulaan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo. Bulaan ka sa babae nga tanan, ug bulaan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo. Bulaan ka sa babae nga tanan, ug bulaan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo. Bulaan ka sa babae nga tanan, ug bulaan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo. Bulaan ka sa babae nga tanan, ug bulaan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo. Bulaan ka sa babae nga tanan, ug bulaan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo. Bulaan ka sa babae nga tanan, ug bulaan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo. Bulaan ka sa babae nga tanan, ug bulaan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo. Bulaan ka sa babae nga tanan, ug bulaan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Himaya sa Ama, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dad-a ang tanang mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Ilabi na gayud kadtong mga nanginahanglan pag-ayo sa imong kaluoy ug panabang. Ang ikatulong misteryo sa kalipay, ang pagkatao sa anak sa Dios sa kamalig sa Belen. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa kautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios,
iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan sa bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan sa bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan sa bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan sa bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan sa bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan sa bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan sa bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan sa bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dad-a ang tanang mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Ilabi na gayud kadtong mga nanginahanglan pag-ayo sa imong kaluoy ug panabang. Ang ikopat nga misteryo sa kalipay. Ang paghalat sa Dios nung bata dito sa templo sa Jerusalem. Amahan Namo nga naa sa langit, pagdayon ang imong ngalan, mabuhay namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag mo kanamo karong adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunual wasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo.
Bulaan ka sa babae nga tanan, ug bulaan sa bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulaan ka sa babae nga tanan, ug bulaan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulaan ka sa babae nga tanan, ug bulaan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulaan ka sa babae nga tanan, ug bulaan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulaan ka sa babae nga tanan, ug bulaan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulaan ka sa babae nga tanan, ug bulaan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulaan ka sa babae nga tanan, ug bulaan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Ama, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dad-a ang tanang mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Ilabi na gayud kadtong mga nanginahanglan pag-ayo sa imong kaluoy ug panabang. Ang ikalimang misteryo sa kalipay, ang pagkawala ug paghikaplag kang Jesus sa templo, taliwala sa mga makinaadmanon. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa kautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulaan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen.
Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo ana kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan sa bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo ana kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan sa bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios ana kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan sa bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo ana kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan sa bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo ana kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan sa bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dad-a ang tanang mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Ilabi na gayud kadtong mga nanginahanglan pag-ayo sa imong kaluoy ug panabang. Maghimaya ka Rayna, Inahan sa kaluoy, kinabuhi ug kinatamis. Ikaw ang gilauman namo, maghimaya ka. Nagapanawag kami kanimo mga hininginlang anak ni Eva. Nagapanghupaw kami, nagaagulo ug nagabako dinhi niining walog nga luhaan. Dan among mag-alampo, ilingi mo kanamo kanang imong mga mata nga maluluyon. Ug kung tapos na kining paghingilin, ipakita mo kanamo ang imong anak nga si Jesus, ang mahal nga bunga sa tiyan mo, ay maaghop, ay maluluyon, ay matamis nga Birhen Maria. Litanya sa mahal nga Birheng Maria. Ginoo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kristo, dungga kami. Kristo, pamatia kami. Dios Amahan sa langit, kaluy kami. Dios Anak manunubos sa kalibutan, kaluy kami. Dios Espiritu Santo, kaluy kami. Santa Trinidad, Dios nga usa, kaluy kami. Santa Maria, igampo mo kami. Santa nga Inahan sa Dios, igampo mo kami. Santa nga Birhen sa mga Birhen, igampo mo kami. Inahan ni Kristo, igampo mo kami. Inahan sa grasya sa Dios, igampo mo kami. Inahan nga putli, igampo mo kami. Inahan nga wala hilabti, igampo mo kami. Inahan nga sasala wala mabuling, igampo mo kami. Inahan nga buutan, igampo mo kami. Inahan nga takos daigon, igampo mo kami. Inahan sa kanunayng panabang, igampo mo kami. Inahan sa magbubuhat, igampo mo kami. Inahan sa manluluwas, igampo mo kami. Birhen nga sa kaalam walay ingon, igampo mo kami. Birhen nga gitahod namo, igampo mo kami. Birhen kansang kadayganan giawit namo, igampo mo kami. Birhen nga gamhanan,
igampo mo kami. Berheng maluluyon, igampo mo kami. Berhen nga matuuhon, igampo mo kami. Salamin sa katarungan, igampo mo kami. Lingkuranan sa kinaadman, igampo mo kami. Hinungdan sa among kalipay, igampo mo kami. Kalis sa espirituhanon, igampo mo kami. Kalis sa kadungganan, igampo mo kami. Mabulukong kalis sa paghalad, igampo mo kami. Rusa nga dili matukib, igampo mo kami. Lantawan ni David, igampo mo kami. Lantawan nga garing, igampo mo kami. Balay nga bulawan, igampo mo kami. Arka sa kasabutan, igampo mo kami. Ganghaan sa langit, igampo mo kami. Bituon sa kabuntagon, igampo mo kami. Kaayuhan sa mga masakiton, igampo mo kami. Dalangpanan sa mga makasasala, igampo mo kami. Maglilipay sa mga nanagsubo, igampo mo kami. Hinabang sa mga Kristiyanos, igampo mo kami. Rayna sa mga angheles, igampo mo kami. Rayna sa mga patriarka, igampo mo kami. Rayna sa mga propeta, igampo mo kami. Rayna sa mga apostoles, igampo mo kami. Rayna sa mga martires, igampo mo kami. Rayna sa mga kumpesores, igampo mo kami. Rayna sa mga berhen, igampo mo kami. Rayna sa mga santos, igampo mo kami. Rayna nga gipanamkon nga walay salang panulondon, igampo mo kami. Rayna sa santos uyamot nga rosaryo, igampo mo kami. Rayna sa pamilya, igampo mo kami. Rayna sa kalinaw, igampo mo kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, pasaylua kami, Ginoo. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, pamatia kami, Ginoo. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Igampo mo kami, Santa nga Inahan sa Dios, aron mahimo kaming takos sa mga saad ni Hesukristo. Amen. O Ginoong Dios, itugot ka namo imong mga alagad, ang kanunayng kaayuhan sa lawas ug kalag, ug tungod sa pang-ama ni Santa Maria kanunayng ulay. Aga ka kami latas sa mga kasakit niining kinabuhia, hangtod maabot kami nganha sa kalipay nga way katapusan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pag-ampo kang Maria, panahon sa COVID-19. O Maria, kanunay kang nagmasiga diha sa imong panaw, isip usa katimaan sa kaluwasan ug paglaom. Among itanyag ngana kanimo kaayuhan sa mga masakiton, kinsa dinha sa tiilan sa krus nahiusa sa mga pag-antos ni Jesus ug nagpamadayunon sa iyang pagtuo. Tigpanalipot sa mga katawhan nga romanhon, nahibalo ka sa among mga panginahanglan, ug nasayod kami nga ikaw mudagan aron nga sama dito sa Kana sa Galilea, ang kasadya ug kasaulugan mahibalik unta human niining pagsulay. Tabangi kami, Inahan sa Dios nung gugma, nga magmatinumanon kami sa kabubuton sa Amahan, ug sa pagbuhat sa mga gitudlo ni Jesus kanamo. Kay iyang giantos ang atong mga pag-antos ug gibati ang atong mga pagbati aron sa pagdala kanato pinaagi sa krus ngadto sa kalipay sa pagkabanhaw. Amen. Nagadagom kami sa imong panalipod
O balaan nga inahan sa Dios, ayaw kawa nga ang among mga pangaliupo dinhi sa among panginahanglan. Hinunua, luwasa kami sa kanunay, gikan sa tanan nga kakuyaw. O mahimayaon og bulahang birhen, kaluyi kami. Amen. O Maria, Reina sa Pilipinas, pananim di kami sa mga katalagman. Agad ka kami ngato sa manluluwas, si Kristo nga anak mo, ug ang among kagawasan. Pagpaminawa kini among mga pag-ampon, nga gikan dayon sa kasing-kasing namo. Pagdapat tuwang palibas ug papangaliw ko, luwasa kami sa dayong kasubok. O Maria, Reina sa Pilipinas, panalim di kami sa mga katalagman. Agad kami ngato sa manluluwas, si Kristo nga anak mo, ug ang among kagawasan. Kung nagkabog na kini among gugma kanimo, ug nahanaw na ang among kanikayanon, kuno galing kami na walay nalaydong sama nimo. Tunggana kami ug pasaylon mo. O Maria, Reina sa Pilipinas, panalim